Dahil sa patuloy ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Lapu-lapu City, medyo nagka-problema ang mga birthing centers. Kaya yung gustong manganganak no dumagsa sa syudad. Si Luan Mirondina ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Kasamtangan karong gipahimutang sa Open Puericulture Center and Maternity House ang mga manganakay nga gidala sa Lapu-lapu City Hospital nga nasutang negatibo sa COVID-19. Mato ni Dr. Ronald Oporto, Hospital Administrator, nga midagsa karon sa Lapu-lapu City Hospital, dili lang ang mga suspected COVID patients, apan lakip na ang mga manganakay tungod kay namalibad na ang mga birthing centers. Ang puericulture na existing karon, we're going to improve that one. In fact, Mayor has already a meeting with that already to secure and to improve and support more manpower and equipment there. Puno na ang 35 ka mga COVID beds sa Lapu-lapu City Hospital ug matag adlaw mo-average og tag 12 ka mga suspected COVID patients nga gipahimutang sa waiting area. Samtang ang mga manganakay mo-average usab og 8 ngadto sa 12 matag adlaw. Mas more on COVID natang concentration ato ang hospital karon. There are areas nga atong gibutang atong mga negative at to siya gibutang area pod nga secure pod sila nga di sila maapil diri sa atong COVID area. Mura gipadakan na to atong COVID area nga admission. Gipasabot sa hospital administrator nga bisan pa man sa gihimong movement karon sa Open Puericulture and Maternity House, may mga protocol gihapon nga gikinahanglang sundon sama sa mandatory nga pagpaubos sa COVID test sa tanang mga manganakay ngadto sa Lapu-lapu City Hospital aron sa pagsiguro sa kaluwasan dili lang sa mga medical staff nga moatiman sa pasyente apan lakip na usab sa bata nga ihimugso. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.